Hello, good morning, happy Monday. My name is Jed, and I just wanna thank all the people who subscribe to my YouTube channel. More videos to come, hopefully, by God's grace. And here's my next video entitled Itugyan ta sa Ginoo. Hope you like it. Subscribe, share, and like. O tawo, ayaw gyud tawon pagdali, aron ng kinabuhi, mo dili magkapuliki. Ang tawong kanunayng apurado, kinabuhi niya pakyas, ug walay siguro. O tawo, ayaw gyud tawon pagkupot sa imong kaalam, kay kini makadaot. Ang tawong kanunayng di makahulat, Matandi sa asin, nga nawad-ag kaparat. Itugyan mo sa Ginoo ang tanan mong mga plano, kay dili siya mapakyas, kay dili siya tawo. Ihalad mo sa Ginoo ang tanan mong mga laraw, magmadaugon ka kanunay sa matagadlaw. Itugyan mo sa Ginoo. Bulahan ang makahulat sa Dios, ay lang pagpasigarbo, inay magpaubo sa pangayo, panuktok kong pangita, matuod nga mamuhat, ang Diyos nga di makita. Itugyan mo sa Ginoo ang tanan mong mga plano, kay dili siya mapakyas, kay dili siya tawo. Ihalad mo sa Ginoo tanan mong mga laraw, madaugon ka kanunay sa matagadlaw. Itugyan mo, yaw pagdali, ayaw, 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 aron dili ka mahimutang sa kakuyaw. Itugyan sa Ginoo tanan nimong laraw, magmalipayon ang tanan nimong adlaw. Gamanan ng Ginoo unsa ba kita, nganong nagduwa-duwa sa mga plano niya. Milagroso ang Ginoo, yuta lang kita, ipapulmang kinabuhi sa atong magulma. Itugyan ta sa Ginoo ang tanantang mga plano, kay dili siya pakyas, kay dili siya tawo. Ihalad ta sa Ginoo ang tanantang mga laraw, magbadaugon ta kanunay sa matagadlaw. Itugyan ta sa Ginoo tanantang mga plano, kay dili siya mapakyas, kay dili siya tawo. Ihalad ta sa Ginoo ang tanantang mga laraw, magmadaugon ta kanunay sa matagadlaw. Itugyan mo sa Ginoo. Itugyan mo
sa Ginoo.